mga igsoon o mga anak na ko diyas Ginoo. At kung akong ayot ako sa inyo, kung gusto kong buhay na Diyos, tuwag kay ang Diyos na to, sila sa pangandoy sa atong mga pag-awit, laygo na to siya, o ato siyang halaran gayon sa atong mga pag-awit, kay mao kini ang kalipay sa Diyos. Tungod lagi sa akong kinabuhi, nga daghan kayong mga pagsulay nga miagi, o ako kining gitugyan sa Ginoong tanan, pinagi sa kaluoy sa Diyos, iya kong giluwas gikan sa tanang matang sa mga kalisod, sa akong kinabuhi, nabisan pa daw, hapit ako malusno, tungod sa kabugat sa akong gibati, apan, salamat sa Diyos, kay naa siya kanunay nagaligon o nagadasig ka na ko. Mauna nga ang akong kinabuhi karon, ako na lang yun nagisalig sa Diyos, kay siya lamang ang tinuod niya na tong dalang panan o tuhuan o atong lauman ang Diyos nga maoy atong manuluwas. Mao kining akong awit, akong ihalad sa Diyos sa kaagi kini sa akong kinabuhi nga kinanglan gayon nga ang Diyos malipay o mahimuot kanato. Dalay ko lang halang sa Ginoo sa ngalan nito. Kinabuhi ta ning kalibutan, mudangat man sa katapusan, ampingan ta nga dili yud mahugawan sa tanang bisyo ug mga kahilayan. Ang gugma sa Diyos way kinutuban, mo pasaylo sa kasalanan. Adlaw gabi sampitunta ang iyang ngalan, aron mang kun taang kaluwasan. Ang tanang tao may kasalanan, nagkinahanglan o kaluwasan. Isugid ta ang tanan tang kasalanan sa atong Diyos nga mao'y labing gamhanan. Ang gugma sa Diyos way kinutuban, mo pasaylo sa kasalanan. Adlaw gabi sampiton ta ang iyang ngalan, aron mangkon taang kaluwasan. Salamat Lord Jesus.